Luto na tad ko, pansit kanton. Luto na tad ko, pansit. Unsa na po na iya? Nana po kasiro ka kadiri, mangayo na pud ko. Dili mo ko mangayo. Ay, salamat. Pwede na ka magtanaw, basta di ka mangayo sa kong am-am. Dili mo jud ko mangayo anak, kay naman pud ko ako ao. Sige. Uy, asa man kagikan ana? Hindi ata kung sa tindahan sa kuwagan. Natigwati ka ba? Giutang po na nimo dito sa tindahan ba? Wala lagi, giatag gini sa kuha lagi. Hindi be. Tanawa. Wala, expire naman niyo. Ambi na, atik di pong kunin mo para ikaw makakaunani. Bahala jud ka, magsakit din ang tiyan nimo do. Ayaw na, kabalo na ko tirada nimo. Bahala ka, uy na, bukal na, maluto na ko ako ah. Kuya, para naman kuha ng gamit ni mo niya, kuya ha. Dili day ko. Sige na kuya ba, dalawang kayo ka. Bahala ka diya, pangita gamit nimo dito imo ha. Dili ka pa ulam, dako na ko na ako. Ayaw, mga masakit din ang tiyan. Ayaw na, ge. Dalo jud kayo ka ba? Bahala ko diya, mag-igit pa lang ko dili lagi. Unsa na po kay tripping ani mga tibaghak oh. Nya, nakabayad ka sa utang tindahan. Yati, bag-or ko nakabayad dito, sobra libo. Mga kayo bagong utang oh. Unsa man na, pasis kanto na. Patay ni mga bataan eh. Bag-o ba ikaw ni bayad, giutangan na po ko. Oh, kaon gyapon ta na ron kay ikaw may nagbayad ana. Ay lain pug dili, ulat to na natong maluto na na. Luto na. Wa unsa na akong tubig ani kuya? Lami ano ay. Lami kay tubig. Luto po ko diya ha. Yo pagabot-abot nagluto ba gani ko? Luto ka aja ana ay. Luto na niwad. May payawon, luto na. Kaya naman kuha ni kuya ha. Muka, yun ni mo yun. Sige, oh, gamita. Nakaraman din na di ay. Gamaya lang ang tubig ha. Inang pabihan ako na. Gamaya na lalagyan ako ni. Teka ha. Tama na na. No, bahala jud ka. Basta masakitan gani kag tiyan. Ayaw wilak-ilak ka. Dili man jud ko masakitan tiyan. Kay gilad bang kunin mo. Bahala jud ka diha. Kalami. Luto na ako kanton. Luto na ako ang kanton. Ayo sa kaon, dungan rata. Dungan na gutom na ko. Unya na ba? Sabay dalwaan na ko na ron. Mukha ginawa, dungan na tol. Naa. Paps, nakaluto na sa isa kanton no? Relax lang kay nagluto parang isa oh. Ulato na tong maluto ng duha. O bitaw no, aron daghan tag makaon ba? Utok ba utok? Unya nadakpan na. Sino dakpan? Ah, nagupit si mo ha. Kaon gutom na kayo. Luto na lang ko yun, nagbukal na. Wala ba manggod na kon? Luto na lagi na. Hindi mo kakabalo, luto na na. Luto na na, baho na na na. Luto na ganay kuya. Luto na manggod na, di mo ko mo tuo. Ah, sige ha, unon sa na ko ni kuya. Sige. Ay, bayad di ko'y gutom na kay ko. Dara kuya, dara. O, timplahe na lang, o, timplahe. Naman ay kuwan di ha, na, timplahe ha. Kaon ta ko na ha. Ah, ano na, nagkaon lagi kuya. Sige, pabutin Ano ta ko ko. na ron? Na, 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 na. Nagkaon. Nawa na, gihaon na. Luto na na, tara na. Tara, tara, kay murag kaulano na pud. Kaon ta. Tama na na ko'y mga una to. Sige kuya, kaon na ta, dali. Ops, ops, ops. Unsa na po na tiradan yung mga buanga mo ng utang na po ng tindahan ba? Mukha mura ha. Tagay mi, tagay mi. Sige, ihatag mo na lang sa'yo ako'y. Amo ani sa plato ha. Yawa na lang na. Tunga ra mo ana. Salo lang mi ani. Oh, salo tani. Sige. Anong ako aman mong gihatag kuya kanina hatag oh. Ano na kay expire man na. Kaon na ta ju. Kuya, kuya, dito lang mi mag-am-am ni di kuya. May pa kay maglagot ko magtanaw sa inyong mga naong. Lakaw na mo dito ah. Naman kayo. Ay, kayo. Bulo jo. Bulo ko laban. Ni ano eh. Huwag kang bayad ani. Kuya, kuya. Tinuod dito nga eksperto kuya. Tinuod to. Expire man to yung gikautangan. Na, masakit na tiyan nila do. Magana no. Malaog man kayo sila god. Di man sila makatag. Aw, bantog di ay. Imo man ang yurot kuya, wala man ko nimo gibinlan. Hindi mo kaglalagod. Laog ka naman yung kain mo ko. Pwede mo ay. Lami ang luto sa mga tibaghak eh. Diba? Gusto no? Agay. Sakit pa na kong tiyan. Oh no! Kalibangon na ko. Kalibangon po ko. Hawad niya! Hindi pa kaya. Hindi na ko kaabot si Air. Dali na lang ko malibang. Ah! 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 Lagi nga sa kong tiyan. Uy! Ah! Ina sa kong tiyan oy.